Hello guys, naami kami sa Kalungan. Dara si nanay. Nindot na kayo mong tindahan ay ba? Hey nanay, hi, alit. Nindot kayo diri Bumuna kayo. Atin ang ito. Likod. Dagan kayo. Hello guys, naami karon sa Kalungan. Anay nga, happy birthday lang. Dara si nanay. Nay. Ato to nga bawang kanding kire? Ha? Aw, awan to kandig kay ron ka boy. Loy kandig nimo. Boy ba? Bili na lang iyaw. Oh. Pat no. Aw, lima. Kay mo. Kayat mo di. Pili niyo bro. Ay, Mantikaan. kita gi. Kas kini ni. Ano, kinala kung tika ka kilo. Bakit mo kaning tambok? Sibok. Isa, lihat ka ni Magida. Kaya kanan pit mo ko. Buntis mo na na laki. Bagay, buntis. Isa, buntis isa. Yalan na. Ambak nga. Tergatos. Mo ni mo kitap. Kung umaga di. Ah, yawan na dai kay mga gari ay. Ay, mga pulis na pumaga doon. Sama na tayo. Tutuloy na magpilihan. Dara lah. Oh, Na may bomba din ha likod. Dagan kayo. Wow, kanindot na silang tindahan. Di nakasulod yung iro nay. Kaya nga ano magkakuan nga ibutangan daw silupin. Karon ko butangan na akong silupin nga wala ani. Nagsilit ana maghangin ko. Oh, good. Oh, magsilit ana. Karon ko nigi butangan ka ari bago silupinan. Bago lagi kapo. Kinang aga lagani din ano ni. Sige, panay maluto kung sila na to. Lingkod na Sarang totoo. Sige ro taglingkod ang tindog sa. Saka sa dire. Ah, dili na rin. Saka sa. Ari sa akin. Saka sa dire. Tindog sa akin sige ko bigay. Sige ba, saka sa dire kay iwan ko ba itong iban? Mamahaw kita. Hi, Morgie. Kumusta? Walay COVID dire. Dagan ka dito pod. Takalaag. Naghatod wis kanding ba? Kanding. Nindot kayo diri bumuna kayo. Atin ang ito. Di na jud makabuot imong ko. Pag magabot yan, ban, timbre ka daw na yung param ng taon na. Restro na. Oh, At least tautan at ni mo may restro ka na. Banyo ko makuha si Arsenal. Huwag nagpa-order na tanan, na ano ba? Kada isa ka na may order.
Wala mo to pa yun. Kaya ko mo to anak nakakatulad sa semana. Isa no magtuyo ng motor di ay. Ito magbalik mo man, pagbalik pre. Ang kana to. Puro ba dyan ang par? Ay, yan Ano mo vlog ko, hindi ko. Yan ang kolektor ba? Ikaw alam ko na. Ako kabalo lang ah. Ban si ban niya punta ka na tanay at kuan ka na dyan. Kuha ko na, sila na dyan. May nasang nila, dapat hindi na abot mas marami. Nagpira ban niya bilog. Dipindi ko. Nindot na kayo mong tindahan ay ba? No? Anak nay. Why pa nang humana nang Ni nanay, hi, alit. Ipakita tayo. Ganahan mo sa alit. why ko nakaano ka to bag kuan ni alit kay ngano mano ay ti load cellphone ko sige la ka bata ko ka ay ludan ko ti 50 pa. Taon-taon wala na. Ala sige. Nindot na kayo dire. Hapon nang gidya na ano ba? Sige ya panday ni sige tagay. Wala. Ako dito. Sige mo tagay. Sige magtagay, sige sayaw ko dito may gasayaw dito sa utik nag man. Obok. Dati madya si kuan ko diin itong katapon ko tamo. Ang katong kasi Jin Big Big Buntis. Ano sa'yo? Ano? Alam si nanay nga happy birthday lang. Nara si nanay. Nay, sorry niya rito nay ha. Adto na mi salamat kay Len. Sige. Salamat. Okay. Ito eh. Padulong,